dili tanang Christian ni positibo. Aduna po yung mga Kristohanon ang galabaw gyud negatibo. So ani nga sambingay lain na usab nga content, sambingay kini sa Kristohanon nga negatibo ang panghuna-una. Okay, so para mas masabtan nato inani ang senaryo sa mga simbingay. Adunay usa ka abandonadong isla nga wala gyud tawo nga nagpuyo. O adunay usa ka tawo nga nahipunta didto tungod kay nakabuhat siya dili maayo, so gi-isolate siya sa maong isla ug gibiyaan siya didto nga siya rang usa. So gusto siya nga makagawa sa maong isla, gusto siya nga makabalik sa iyang Pinoy-anan. Apan wala siya mahimo kay ang maong isla wala may tawo ug wala may muadto didto, wala may sakayan nga makaadto didto tungod kay kining isla gituuhan nga abandonado o kuyaw ang pag-adto didto. Tuod man nagaampo siya sa Ginoo nga Lord, gusto ko nga makagawas nining maong isla. So kada adlaw nagampo siya sa Ginoo nga gusto siya nga ma-rescue sa maong isla. So naa siya gamay nga kubo nga igo orang masudlan niya. Unya kada buntag sayo inigbako niya ampo sa Ginoo nga Lord, unta na ay maka-rescue nako diri, na ay makaabot nga mga mangisda nga makaabot diri para makauli ko. Okay? So tuod man pagka human niya ampo ni suroy siya sa palibot sa mong isla kay nangita laging mga makaon, mga prutas ug mga root crops. So yang gibiyaan iyang kubo o nangita siya mga pagkaon. Sadyang pag-uli niya kay iya na untang pagalutuon ang iyang mga nakuha nga mga root crops. Pagtan-aw niya sa iyang kubo or payag nga gamay, naugdaw na ug nasunog ang maong payag. Wa siya kabalo ug kinsay gasunog, ug wa siya kahinumdom nga aduna nakapangutana siya kung nganong nasunog, kay wa man po nabilin ang iyang puspuro, iya mang nadala. Pero na ami siya ug nahibulong siya kung ngano nga nasunog ang maong payag. So diha niabot sa iyang kinabuhi ang pagkanegatibo og iyang giblame ang Ginoo nga niyon siya, Lord, naunsa man ka nga wa man ko nimo tabangi. Hinuon imo pa hinuong gipalala akong sitwasyon. Imbes na ngayo ko nimo og kagawasan nga ma-rescue ko, imo pa hinuong gipun-an ang akong sitwasyon og nasunog ang akong gipuy-an. So diha grabe ang pagkanegatibo sa mga tao ug na-discourage kayo siya sa iyang una-una nga matud pa niya nga gipalala pa hinuon sa Ginoo ang iyang sitwasyon tungod kay nasunog ang iyang kubo or gamay nga payag. So tungod sa iyang pagka-discourage, naghinuktok siya ug buot na lang unta nga maghikog siya tungod sa iyang nabati sa iyang una-una nga wa gud siya tabangi sa Ginoo sa iyang gipangayo. Og pagkatiod-tiod natingala siya nga adunay niabot nga mga mangingisda. Niabot ang mga mangisda og nakit-an siya sa laktod nga pagkasulti, nakit-an siya og gidala siya. Na-rescue siya sa maong mga mangisda. So before siya gidala, gipasakay-sakayan, nangutana siya nga giunsa man ninyo pag abot ining maong isla. Abandonado kining maong isla pero giunsa man ninyo pagkasayod nga naapay tao dinhi ug giunsa man niyo pag-anhin diri. So niiyon ang maong mga mangisda nga Brad, samtang nagtan-aw kami sa layo, nag-utbo ang maong aso kaganina. So kaganina buntag nag-utbo ang maong aso sa maong isla. So ang kanhin mong gituhan nga wa gyud tawo anang isla. So natingala mi kung anong dunay gaaso nga wala abandonado man ta nang maong isla. So muna nga ni anhi mi kay among gisusi kung unsa hinungdan sa maong aso, ang among duda nga aduna gyud ay tawo
nga nagpuyo pa aning isla ha. So mao ni nga nianhimi tinuod gud nga naa gyud ay tawo nga nagpuyo og ikaw, mao ka na ikaw. Okay, so nagpasalamat ang maong tawo tungod kay mao katoy tubag sa iyang pagampo sa Ginoo. Apan sa wa pa naabot tong mga tawhanang mga mangisda, negatibo kay siya sa tubag sa Ginoo. Okay, so dinhi lang takutob sa maong sambingay. Daghan kayo ro mga Kristohanon nga grabe ka negatibo sa dihang aduna sila'y pangayoon sa Ginoo. Sama sa maong tawo nga naa sa abandonadong isla. Sa dihang nangayo siya, ang tubag sa Ginoo sunugon ang iyang kubo. Pero mao katoy answered sa Ginoo. Kay kung dili to masunog ang iyang kubo, dili mailhan ang maong isla nga aduna pay tawo. Okay? So dili makakita ang mga mangisda sa layo sa aso kung walay masunog. So ang tubag sa Ginoo gisunog ang maong kubo nga iyang puy-anan kay aron katong aso makit-an sa mga tawo nga tuas alayo o na-rescue siya. Di ba? So sometimes sa atong kinabuhi, grabe rata ka negatibo sa mga gi-expect nato hilabi na sa ato mga giampo sa Ginoo. Pag nakita nato ang atong giampo nga murag makayunta gipalala pa hinuon og dili mao ang expectation nato sa ato ang gipaampo, pero hinumdumi igsuon adunay mga pagampo nato nga ang tubag sa Ginoo para ma-rescue ta. Dili paagi sa Ginoo nga ang tubag niya sumala sa imong gihuna-huna. Kay kung ang tubag sa Ginoo sumala sa imong gihuna-huna, ngayon ani gid ang pagtubag sa Ginoo, adunay posibilidad nga dili mahimo kang magahong sa maong tubag. But ang tanang tubag sa Ginoo maghatag kanato og kagawasan. Okay? Sakit man dawaton ang mga tubag niya. Sakit man nga hambinon ang nakita nimo, ang resulta sa imong pagpray, lahi ang resulta sa imong pagampo. But ang gusto sa Ginoo niana nga tubag nga naabot sa imuha para ma-rescue ka ug dili ka madelikado. Okay? Kay ang ato ang una-una limitado. So ang ato mang ipangayo sa Ginoo kung magdepende ta sa sumala sa atong una-una, mag-expect ta sumala sa ato ang kaugalingon nga panguna-una, adunay posibilidad nga madelikado ang atong kinabuhi. But praise God, ang mga tubag sa Ginoo maghatag nato og kagawasan. Tanawa ang maong tawo na rescue siya. Okay? Pero sakit dawaton kay nasunog iyang kubo. Og dili masunog tong iyang kubo, wala di pud siya ma-rescue, di ba? So munang kung unsa may imong gipangayo sa Ginoo, siguro dunay panahon nga negatibo ka kay nakita nimo nga murag wa pa gitubag sa Ginoo. Pero what if gitubag na sa Ginoo pero dili ka kadawat sa tubag, kay ga-expect ka ngayon ani ang pamaagi sa Ginoo sa pagtubag. Okay? Aduna nay mga prayer nimo nga gitubag na sa Ginoo, pero wala lang nimo mahalata kay nagtuo ka nga dili kini mao itubag sa Ginoo. Pero kasagaran sa ato ang ginapray naa ang tubag sa Ginoo. Apan wala lang nato mamatikdi tungod kay lahi ang ato ang huna-huna. Aduna kitay negatibo sa ato ang panghuna-una. Munang think positive. Kung unsa man atong gipangayo sa Ginoo, kung unsa man pod ang dagan human ka nangayo, unsa man ang nakita nimo human ka nangayo, kinahanglang positibo gihapon ta nga mosalig ta sa Ginoo, nga dili ta mapareho sa mga tawo nga sadyang gisunog ang maong payag ang iyang kubo, nawala ang iyang kadasig sa dihang nasunog ang iyang kubo, na-discourage siya o giblame niya ang Ginoo. Okay? So dapat dili tayo nana, kundili magpabilin tang positibo sa atong pagsalig sa Ginoo. Kung unsa man atong gipangayo unya lahi sa gi-expect nato ang mga nakita nato o ang tubag, then magpadayon kita og pagpasalamat sa Ginoo. Okay, so din hilang takutob sa atong maong sambingay. Nanginaot ko nga aduna tay nakutlo nga mga pagtulunan sa imong gipangayo, ayaw pag negatibo, hinuon positibo kanunay sa tanan nga dagan og naabot sa imong kinabuhi. And everything adunay plano ang Ginoo. Sama sa maong kuan sitwasyon na sunog, apan dunay plano para ma-rescue ang maong tao. Okay? So aduna nakitay daghang pang mga sambingay diya sa ubos sa atong mga video, pakisusi lang sa mga sambingay nato. And naapatay daghang kami nga mga sambingay. Matag gabi
aduna kitay usa ka sambingay nga ato ang makita ug madungog. Okay, so para updated ka sa uban pa mga sambingay, paki-like o paki-comment lang og labaw sa tanan, paki-subscribe sa ato ang JDC Vlog TV para kanunay kang ma-notify sa tanan natong mga video upload may tungod sa mga sambingay. Ang tanan natong mga sambingay, disclaimer kita sa maong mga storya, apan ang purpose niini para paghulagway kung unsa ang pagkamahinungdanon diha sa pagkakristuhanon kanato. Okay? So daghang salamat o maayong pagtan-aw nini nga video. God bless.